Ge. Di day kwaon na daan. Mabot day. Yo, what's up mga barikoy? Another vlog. sa mismong adlaw sa pag-shoot namo sa episode 3. So karon mga barikoy, vlog ning mga oramig lubi no para continue tong upload ba. Para sundan dayon ba no sa ngawon ra ba mo dayon namo. So dara mga barikoy. Si Richard gatib-tib na siyang ilong. Ilong kanang kuan kana. Ikaw na tibtiban ha. Sayang ako na sad. Ako to ako. Oh, ikaw may mamili nga ako may nagsaka di ka na tagaan. So ako nagsaka. Nya ikaw nagsaka ako may nagsugo. Nga manday. Nga manday. Ako dyan na kaya ako may nagsugo. Nga saka. Hoy! Bata ako ba? Waat na. Itsa dyan di karon. Itsa. Bantay Baway ko lima basa mo ko. Basa ba ito? Tagi itsa po. Be? Wa ato. Kuha na be? Silum na. Kuba? Mating ganyan ba tao? Dawaan kayo mga barangay. Dawaan na siya. Hindi ako nagtanong. Dah, dirisi. Bato ka. Tara. Dali na akong ilom ha. Ang pinilom sa ilom. Da, merisi. Yung ang gipaligid. Man, nauga-uga na ako kuya daray. Uga-uga. So, kay ikaduhang vlog man ni mga barikoy, maligo na lang pod ko no kay para maka-sound ta. Yan na. Para patas mga barikoy, maligo pod ko. Ano ta dire agi sa kuan mga barikoy? Dire oh. Patay di makuha. Migay. Migay. Yun! Nakuha na natin mga barangay. Tara, lukso. 1, 2, munggos! Sam. Lah, kung silpon. Patay. Kiahak. Kasabaan ko na yung cellphone ho. It's a prank! So yun, nakalukso dito mga prekoy. Nanapoy ko ano? Nanapoy yamog sa sud. Mauso ni problema sa kuan GoPro 09. Ang mga lega pa may mga prekoy. Tari siya daw. Wala kay kutsara. Amo. Ang saan pag oy. Daghan ko no si mo hoy. Ha? Daghan ko no. Ilabar ni mo. Oy ba. Kana ano ina mo gani sudo? Kamot ba kamot? Limki ba to kamot? Mga pre kay tudluan ta mo saan pagbunot. Ani guwang na siya di na kamong timplagutan. Kalami atong utan ha. Pasok pa jogging no kuy lami. Kalami na akong utan. Lami ko. Buot makangalami man dito. Sige. Nganara na paggamag kutsara mga pre ko. Mga kutsara kung tapulan ka mo hugas, mugamar kag kuan kutsara. Una na din na yan. Kana sa Richard tapulan mo hugas pang tuon pero magyaw-yaw. Ano man na. Suara ba na nga sundang ya? Walhon man dai ni ay. Isig balibad adto kay gipasa. Oy salamat ni ate ha kay gipahuwam na kuan. Sundang. Hoy. Pastilan ka nagkagunod. Ayun na, napula na ko sa dagway no ya. So karon mag-vlog ari sa sapa. So ari maglawi-lawi ta tas kay Joshua nga kuan. So kita na po maglain sound tari. Yay, uli niyo nang sundang ha. Lubog mga parikoy.
Okay. Ah! Video ka ba? Jumping. Pero 1, 2, 3, go! Ay! Tama, matawa ko gipakita. Oh. Sige ba? Sige ba? Tara si Richard. Nadyo yamo ko siya nga eh. Play! Ikaw ba? Ako untang mabuhan si Richard. Yung mga prekay, lingaw kay may dire pa atong pag niagi buwan mo gorto, niaging buwan. Duga na to mga prekay nga ligo mi dire lami kay mong tripping dire na lukso mi ba. Mao ni nga video mga prekay. Okay. Di kuwaon na daan. Hindi maabot dai. Maabot siguro red kuwaon. Kuhiton. Nubuap na kayo no. Ya dawata sa kuya. Na yung mga bata, mga kuan. Salamat. Ligo na ay. Tigil diyan. Kita tumingay. 1, 2, 3, go! Okay. Bali ang tako, hinay man mo kuan. Wow! Wala na kalipay na mo guys. Ako yung try ko pistil kamu ra. Try ko na siya. Mati. Mo try po daw na ikag. Ana ikakay. Gusto gamay dito kay malugpot na nagkalit na kuan. Parang kalugpot na ako. Wala layo ras bituka. Nalingo si Joshua. Dumugo. Ari dire oh. Lai. Okay. 1, 2, 3, go. Oh! Boto po. Oh. Ikaw na po dyan. Gusto mo kamay? Anak ka na doon? Oh, ada. Amo lambak na. Okay, gusto mo kamay. Okay. 1, 2. Yeah. 1, 2, 3, go. Yay. Wow. Tuyay. Yan sa to. Yan sa. Kada ka. Boto. Yuhay katsulay. Ngambog na doon ba? Ta. Bilin sipa na. Okay. Kamera? Ambak na. Ha? Apa ta? Ha? Uwi na. Balik ato ya ba? Kuya. Katak babaw. Kuya ba? Tara, ulit na ta. Among driver, dugay kayo. Dali da driver. Go drive. Aman. GoPro. Ako rin driver. GoPro, let's go. Okay. Bira.
Kaya pakita mo ka ng mga dana mo din nindot kayo, no? Bisag tarong pa gubuon. Tanawa. May tawag dipid naman yun. Tengah project ko yung manuman. Dagang project ko human. Tanawa bago pa kayo down, gubuon. Wala ba na? Dapat tayo joke ray ka na ilan ni alid ano ka ng saminto concrete ma para Isa lagi ko pa boss. ilan ang alid ano ka ng bago ka ng concrete para muluntan og mga 50 years. 50 o 30. Kaya ang asfalto kay 20 years ra mo no. Kanang likon, mas likon pa sa yung relasyon. Kung ako masayap, base mga 50 years, siguro to 40, nakalimot ko. Mga bakol. Call, mga dyan call. Kung di may masayap, sila may masayap. Libre re. Tarong call, kamo kamuli ko call de. Ukol. Dokol. Ukol. Dutag mga balay dyan yun. Mas magkatulong Richard. What's up buddy? I need somebody to love. Ano ako sa final ka? Hinirang ko kay na akong sininare. Aron ang barko kay aron ko maligya. Ari raman jud ta. Ay, nago. Di ka mamusata. Ay, sangad na ron. Atay. Sige, sakal yun. Sige, atay. To arag yun. Ngayon ka, di ka mamusaka. Ang tarong na ko ha? Ay, lubi. Hindi.